Hi guys, mag-resist daw me. Nag-resist me guys, nag-break time. Sa estudyante, resist. Persamo, break time. Libre ho na midani ni Vanessa sa snack guys. Boy, ako rin ang magkakalaw na hindi ako ang wala. Now, gari guys, just ako ba? Dito ang may balo. Anak kong maninay nga gwapa. Ano lagay? May gamit, hindi ako nakabot sa buwan. Hindi ko, Si Madam Joy ang mag-libre sa snack. Oh. snack ang mga estudyante. Nakakuha na mo siya, nakasweldo na ni siya. Uy, Ay, wala pa dahil. nagtigom pa. Sige, pagtigom, pero mabuo ba yan na pagkuha nung upat si ate? Upat. Kung nanakay ko hoy. Kung nanakay Google AdSense, makuha na ni mo automatic. Lagi, Google AdSense na nakong gikuan. Pero nanaman kay... Paano din, Nay? Nanaman kay kuan. ITM. Na naman ko ITM, automatic na Google AdSense na lang ang wala. Aman na ni. Kini, Pansit. Pantit. Naka-apil ko sa ilang panong. ali na ba? Aliban. Lain man sa iya. Aliban kay mga snack taman. Francis, Libre ni Joy Vlog ang snack guys. Nakadaog swertres. Oh, nakadaog surte. Nakadaog ang bigtaya. Balagi nakadaog ang Natara ni sa kuan. wala pa. Tindahan ni Maninay. Napod ni siya FB guys. First time pa lugar sana. Si kuan. Wala man lagi itong LD Liaga. Wa may libre. Plus sa hilig ko kay libres na. nakadungogan. Hindi ingon man sila diri nga libre. Ang kuan sa dahilig kay ang council ulo adlaw sila magpa-snack. Naman yung istorya winner. Wala pa daw kay mong pagkuan sa para sa isla. Dubangin ni Nay. Nana na tulong. Di ba pa yung timan? Kabaliti ka adlaw niya. Snack ta guys. Ang ulo adlaw sa council, ang ulo sa adlaw sa mga teacher. Dili sa picture sa disability. Ay ay. Kami na mag-provide. Pengaran ko brada kay batin. Ako rin siya na bata. Ang nagbuon pa na ang napulot adlaw sa barangay. Ulo na. Napulot sa adlaw sa LGU. Ang LGO ang ulo. Adyo. Kaya na bakit di kumundra. Ano ba? Ay. Sige na oy, kay wala pa may libre. Esos Ginoo ko. Nagka-apil ko sa ilang panunhon kung sa niya. Ayun na, gusto ko po. Thank you. Amang ka. Nagsong. Ako, bro ka pa. Nagkakad ko dali kay Bibo mamugod. Ay ingon ka so yun na ako nagbatik na mo. 30 ko nakabadlo na wala. Oh. Pero sa kuan kay ang hitabo dito sa dahilig kay may kagawad sila. Di, committee sa education ni Udana. Kirasin man na sa bandoy. Nakawa ka man. Pasin di kumundra na Basin kwaon na. sa inyo. Basin kwaon Lahat ko lagi yung si Jojo yun. Ano ka? Kaya hay ba? Pero benching ko man siguro kada bata. 30 to giingon ni aw sa 30 man daw. Pero 30 do. Mana lang. Right niya pila man mo ka. Turbay ni 14 ra. 14. Yan ang ulo ka adlaw. 20. Di ba barang Ulo ang pintada kay ang LGU. Natulog ka adlaw din sa barangay na pulot na. Ito man ko nakabalok ka na ay budget sa snack sa council pulot ka adlaw kay. Ito man ko ang nagawad nagkuha sa balay o kanang Ali, wala man tamang Wala nga. Winter lagi ko dani ni Nay din. Bilig 20 ni Nay yung nani Nay. Bayad na ba? Ay, mo tong start be? Oh.
Nang ka. Oh, Okay na hindi siya. Eh, gitampo na ako atang dudu sa imo. unsa day ko ni dito. Nakay sinsiyo na na mama. Unsa ko day Ako ni daw mama. ko man. Unsa may balik sa inyo? Koko kuan. Damo. Koko. Koko, pero 20. Duntan. Ah, tampo na ako. Bayad, si pala utang man. Oh. De, pagwapa gamay ba? Ay na lang. Mana ka ba? Yan. Ni. Oh. Ako pang imo da. Oh. Beto imo ha. Asa to? Dinala mo na dyan mo ala. Oh, 650 to. Okay, thank you mama. Okay, kuan ba? Ang tayo mo, 300. Pa. Pa. Ang sabon. Kuha ra ko nimo na pamuti sabon. Ato kung dutang niya. Wala utang man. Nang gitusluay man na nimo aw abil akong abil ako wala ko tangina ni ba? Mga bata. Ano mo dai video karon? Mga bata, guro na ba? Nag-upload naman ko. Ano ang tanong mo? Saan na nag-atuay nakasala? Laser, gidala mo ginanilang aha-aha sa ila. Ay, kalaro, hindi kayo. Oy, ay pagdadala ni Jama sa phone dito. Alam mo, isa sa kwan. Sama sa atong seminar sa Libertad. Ang magpalangan ang amo pag-uingon ang kwan, ang speaker ng mga tara, kami tanan lupa may tindog. Kaya ang maulahi yung tindog, ipa-answer ka, na wala pa, dili kaya na wala pa, answer, wala pa wala pa unsa yung answer. So, nakulahi mang ginto, anak ko maging malus, ikuha sa mga parents. Maging malus dito ani kay nakuha ko sa una na katawag ko ang pangalan nito. Ikaw gid sa bantog di ay. No, di ay ka. Bitaw kaya kaya sila akin ang iwan para ang atong mula dito ano daw. Kaya ako nagtanaw ni mga ano nang iyo pero pabuhi ko na dito. Oh, kaya na sir sila. Aha. Rina. Alagi nang aha-aha. Last na sampol. Pag-ulingon ko mga tara, kamo basa. Pag-ulingon ko nga basa, kamo tara. Ha? Sampol last. Last na lang dito eh. Hello? 1, 2, 3, go. Tara! Tara! Kamo basa. Pag may kuha, basa. Sige, sabon na. Rina. Ano yan? First. Last na kita, ikaw lang kita eh. Ano ko na kita eh. Ano na kita eh, load. 1, 2, 3, go. Tara! Ayaw. Ano. Tara! Okay. Basa! Sige, 1, 2, 3, paspas sa taha. Sige, nangyayin ito. Tara! Basa! Ako, siya ang una, ma'am. Dito na lingkod. Isa na Lola. Sino?
Number 1, kining Sayop na to guys. kining Asa mo dapat? nasa iyong likod. Kining hindi makakatulog ng mabuti. Asa dapat? Lakuan. Hey, hanga pinang kuserda. Dali naman na. Dalam. Ay. Apa lagi sa dosen? Tara! Tara! Basa! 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 Singaw din ang nasakon. So, nabasa sa number 3. Sayop siya. Usa man usak ko na. Hi guys, may hapon. Among dadon si Mimi dito sa manghilotay sa Kabulakan kay dito ra magini siya maulian kung magpahilot labi nagmainani na ni siya nga gi lantaan. Lantan siya daw giubok. Wala ang manghilotay guys. Aglapos may lalilin. Buatan na to. Ha? Buatan na lang daw na mo. Kira lang out ba? Ha? Out na yan ng 50. Ano may lalilin guys? Ha? Nagugo ang bibi na. Kulatan lang na mo, latan. Mingaw man? Wala mang tao, mingaw? Ay, Sunod ni ito ulit. ha? Balan pa. Diyan mo. Nung sa deswing minay. Nagugo ang bibi na. Nung sa ba? Nagugo. Ikaw, nansa day ka? Lantan? Ha? Lantan? Gilantan. Mingaw man guys, mingaw. Hala. Ayo! Grabe. Nag-ayo naman lang din yan. Hawas kusina ka. Dugos guys. Itu mas dugos. Hah? Itu mas dugos. Itu mas dugos. Ha? Tagay pa? Tagay ko na ito. Ha? Tagay ko. Sa? Tagay. Dugos? Tagay. Nabulgi. Ang libig ng ulo ko. Namay dugos ani oh. Tagay na tagay. Di dugos. Hindi na makahubo. Pila man yung sakingan ni? 100. 100? Ano ko na nag-upload 100. Berjan nila day? Sampo. Sa'yo na. Panguha. Papak. Shopping galing mo. Kalau dia tanah kok. Kuan lagi di lantaan suka. Hello, sila ka. Diharam na siya maulian biya sa kuan gipahilot na ito ni Carmen na man Oo Japan. pa na. Oo pa siya. Kung lady di ay. Overtime. 400 lugan ni sakingan ni. Sa ko. Mahal Kasi ni. ko extension. Minum ka ni may lami bini siya may. Minum ni. Isa lang Isa lang ka kutsara ni. Dugos. Dugos. Kamis makina. Lami lagi ni siya. Tagaw manginis mimi ay. Di ba na mamaak mi? Hi guys.
Naglungag si Princess, guys. Maglungag ta guys, aron na ipanihapon nun. Nabas mo itong ito kani. Nog yun. Nga. Ano mo gusto tubig? Una. Ha? Tubig. Tagaw, manginis Mimi ay. Tagaw kay Mimi, tagaw. Bisan si mama kay uli be gyapon na siya. Pasagde nga naglaag kay naguli mangyapon. Tani, ayay na Tarong di. Kaon si Mimi, guys. May luyang sudan. Ay, tarong di. Sige na. Masayo kay tawag may lalulag. Ang dili ka magbaklay. Sabay niyo ang tatay. Jadi man may mga mag-absent ko. Mag-absent. Okay. Initan siya, guys. Initan. Inintay. Paglakaw na kay basig manirado na sildi. Paristamol nga sirap. Ina sildi. Paristamol na di iya. Kung wala ila LD, dito ila enjoy. Paitan ako siya sirap na paristamol, guys. Ako din. Ako. Udili dito ila imang pangita dito. Basta nito 45 mo, 45 rin na. Jis. Kulang na jis. Wala na mo siya napahilot kaya wala diya si Juan. Ako lady. Walang kakanaan. Kamu ba? Hindi mo magkulat pa. Yung may katubig.
Baka na ng tubig. Super. Bukang katabig. Sakto ra. Wala sa kain ko da, kay kaon ko ha. Tulog na ko. Tulog na ka. Sino pa matagtambal ko? Matagtambal Kawa na ko. Ha? Kawa. Ipainom na ko siya Biogesic ganina nga tablet. No, man nagtalab. Papalitan ako niya lalog sirap. Agay, akong dalaga. Bye na guys. Sleep na si Mimi guys. Hapon ta guys. Si Alan nagkaon na to siya una. Muna itong sudan. Bulad o pipino. Panihapon ta nyo guys. Panihapon ta guys. Nagsalag. Dahil lagi kayo ka. Sinta. 5. Wala na. DNG. Gaman sih.
Marakan? Is ka bitsin ni guys. Uy. Lutan og. Ako sugloy ah.